May buntag sa tanan, no? Manginaot ko inyo na po kung ubanan karon sa atong mga pag-ampo, labi na itong dunay mga sakit o bulatian. So daghang kayong salamat ninyo sa kanunay ninyong pag-uban sa atong mga pag-ampo matag adlaw. So buntag na po ron. Manginaot ko nga inyo kung ubanan karon, magpasalamat ta sa Dios sa adlaw na usab nga niabot sa atong kinabuhi. So bani ko ninyo mag-ampo ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos nga Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, muot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta na imong sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon na nagpasaylo usab kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinuno luwasa kami ikan sa mga daotan. Ang ito ng mga amahan, Lord, salamat na usap inilaing adlaw sa mong kinabuhi. Uban sa akong pamilya, ang asawa, ang mga anak, mga kasilinganan kay kadaan, ug sa tanang mga katawhan karon nga naglantaw nato sa atong Facebook, sa atong YouTube. Lord, gabayin taon kami sa kanunay, sa matag adlaw nga mga gibuhaton. Ug labi na gyud usab ni akong pagpanamba, Lord, manginaot ko nga imo ako ang panlanginan sa akong pagabuhaton sa mga katawhan nga doon sa pagtuo pagsalig. Labi na gyud sa mga masakiton nga dunay mabati karon sa ilang tugatag sa kapanglabas. Manginaot ako, Ginoo, nga imo akong gabayan, imo akong tultulan, ug imo akong panalanginan sa mga tao na kanunay nagaampo nga moyog nagasalig diha kanimo. Manginaot ko, Ginoo, nga unta kining tanan nga akong pagabuhaton labi na ngadto sa akong mga isig katao, makatuman unta kini sa imong kabubuton ug di maisupak sa imong kasubuan. Lord, sa kanunay ikaw ra gyud ang akong kadangpan, ikaw ra ang gisaligan nga may mag-amping sa among panglawas matag adlaw. Ug kining tanan among gipasalamatan diha sa imong bugtong anak nga Jesucristo, din siya ang among bugtong nga luluwas. Kining tanan, Lord, mahimo lamang kung kanimong tugutan sa kaning kanunay magpasalamat ug sa mga taga-adlaw nga among gibuhaton. May subay unta sa imong pabuton kay tanan, Ginoo, among gipangamuyo ug gipasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among maluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos nga Espiritu Santo. Salamat kayo mga kaigsunan ako, no, sa inyong pag-uban kanunay sa atong mga pag-ampo. Kung manginaot ko nga katong adunay naglantaw nato karon, paki-share lang, subscribe and follow sa ako ang mga Facebook Live. Labi na gyud usab sa akong mga gimbuhaton nga mga pagpanambal kung kamo na mo'y mga sakit o bulatian naglantaw kanako karon. Anhi dinhi duol mo nako nara ko diri sa mental, no, sa may nyuloon mental. Dudong Boyser kanhi kaniadto dito sa Matina ug nibalik ko diri sa Mindanao karong panahon na. So salamat po ninyo, paki-share lang. Salamat kayo sa nag-view ug naglantaw sa ato ang mga ginabuhat matag adlaw. Salamat kayo ninyo ug may buntag. Good luck and God bless.